Giingong Pogo Hub sa Cagayan de Oro City, sorpresang gironda sa kapulisan. Unsa kaha ang naabtan sa otoridad? Sayron ta, pinaagi ni ining report. Sorpresang giinspeksyon sa mga personahe sa Kugman Police Station ang giingong Pogo Hub sa usa ka subdivision sa Barangay Kugman, Cagayan de Oro City. Ang inspeksyon pinasikad matud pa sa impormasyon nga nadawat sa kapulisan nga aduna matud pay pogo nga ga-operate sa syudad. Rason nga giadtuan kini sa kapulisan sa ilang pag-adto sa lugar. Tataw ang daw wala na paggamit sa lugar. Apan makita pa ang mga giingong tulganan ug mga computer desk, ingon man mga bangko nga gigamit sa operasyon sa pogo. Gi-check namang area, negative gyud, negative. Kung makita nimo dito, mga nagkaabog-abog na mga gamit. So nabili na lang dito katong ga-construct na lang, wag na ila matong gi-renovate yun ang lugar. Matud pa sa caretaker sa lugar nga tuig 2023 pa ulahing nag-operate ang maong Pogo Hub ug sukad na nirado. Wala na matud pa nag-operate pagbalik. Apan bisan pa man niini, nagpasalig ang Kugman Police Station nga magpadayon ng ilang monitoring sa lugar. Labi pa nga ginabawal gayod ang illegal gambling activities sa syudad. Pero kaniad to, nagi daw ko na Yes, na siya ikuha na ipogo. Ang ilang gawlatan na karon is kato na lang sa gikan sa PAGCOR, kaya ang PAGCOR according sa katong caretaker, ga-inspection po digya po ng PAGCOR anang area. So gawlatan na lang po ito nila, certification, according itagaan ba rin copy at certification nga stop operation na sila. Diklaro sab sa PNP nga wala na sila nakita nga presensya sa daghang Chinese nationals nga nagpuyo sa lugar. Wala na ikuan dito. According ato nagihimo gyapon nila part sa kuan as kuan kanang murag hotel. Pero pagkabot na mo dito wala na ikuan. Wala na gapuyo, nakita na nimo dito katon lang ga murag ayo-ayo bitaw dito mga trabante. Panawagan sa PNP ngadto sa publiko nga magpadayon sa paghatag og impormasyon kanila, ilabi na sa mga gikaingong illegal nga aktibidad sa ilang lugar. Kauban si Jade Gabas sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.